Paulo. Palwa. Paula. Paula. Paulo. Paula. Palwa. Palwa. Paula. Paula. Hi guys, so ngayong araw na to, meron akong bagong challenge. Nandito ako sa tindahan namin. Nag-aabang ako kung sino ang pumili dito para i-challenge ko. Merong challenge na maganda dito guys. Bago to guys, wala pa nakagawa nito. Pero sa ngayon, wala pang bumibili. Si Karen muna ang aking i-challenge, you know. Nakahiga guys ang partner ko. So siya ang i-challenge ko ngayon. Meron akong premyo dito na nakahanda para sa kanila, sa mga makasagot sa challenge ko. Simple lang tong challenge na to guys. So let's go na guys. Puntahan na natin si Karen. Cars. Nakoy challenge nimo. Meron akong challenge sa iyo. Asa man challenge ni mo, Jeff? Ang sagot mo lang is palwa. Yan ang isasagot mo. Kahit anong sasabihin ko, basta ang sagot mo ay palwa. Ha? Okay ba? Sige. Ay, Goods? premyo. Oh, meron akong premyo dito. Pila man? 50. Dapat maka-straight ka ng kahit ka 3 lang, katatlo lang sagot. Ang ma-straight mo, meron ka na agad na premyo. Okay? Diri ra ta? Oh. So, lagyan muna natin to ng stand. So, mag-start na kami guys sa challenge. So, let's go na. Ready ka na? Sige, go. So, ready na siya guys. Sige. Pila Ang yung premyo? 50 50 pa. pesos. Basta sakto ang sagot mo, meron ka agad na 50. 50. Pero May sukli. may sukli ka pa. May sukli. Sige, So, go. sige. Start na ta. Pang pamasahe. Yes. Tomorrow. So, ready na guys? Ang isagot mo, Palwa. magkuhan, trial. Trial muna. Ha, trial? Sige. Sige. Palwa. Palwa. Paula. Pa. Sige. Isa pa. Harga na ni. Wala nang trial. Sige. Start na ni ha. Final na to guys. Wala nang trial. Sige. Ihanda ko ang premyo. Guys. Ay, wait lang isa. Ready na? Sige, go. Tanaw na ako ha. Dito, pwede ka to. Sige, tanaw na ko. Ayaw, langan. Sige, go. Palwa. Palwa. Paula. Paula. Isa pa guys. Dapat maka-straight siya na sagot na sakto. 3 straight na sagot sakto. Meron na siya agad na premyo. 50. So, Last chance. Palwa. Palwa. Paula. Pau. Alisura mo na, Chip! So, wala. Surrender na ka? Di. Di pa. So, last chance na lang guys ang ibigay natin. Sige ha. Ay, sa kadaling mo, practice ako. Sige. Nag-practice na guys. Okay na? Sige, go. Okay na? Sige, go. Sige. Sige, aso ka tawa? Sige na, go. Paulo. Paula! Pilde. Talo siya. So, si Nanay na naman ang ating i-challenge. Puntahan natin si Nanay doon sa
kwarto niya. Sige, let's go. So, puntahan na natin si nanay, guys. Dali na, cars. Wait, bantay. Ada. Nandito na si nanay, guys. Ay. So, ito ang i-challenge ko. Ha? Naasa man? So si Teroslyn muna, guys, kasi may ginagawa pa si nanay. So puntahan natin si Ate Roslyn. Te, meron akong challenge sa iyo, te. Pag makatatlong straight ka na sakto answer, may premyo ka dito. Oh, lagi. Tinood lagi ni. Oh, premyo, guys. 50 lang ang premyo natin, 50. Sige. Ang gagawin mo, te, is kung ano ang sasabihin ko, dapat ang sagot mo palagi is palwa. Palwa lang. Yan ang isagot mo. Kahit anong sasabihin ko, ang isagot mo is palwa. Sige. Ilagay natin ang stand. So, guys, mag-start namin, guys. Ready na ka, te? Sige. Ano, paspasa, ha? Huwag mong lisan ang sagot mo. Sige. Ready na doon na. Final na. Sige. Wala nang. Sige. Final na daw. Final na. Palwa. Palwa. Paulo. Palwa. Paula. Palwa. Paulo. Palwa. So, sakto. Sakto, guys. Hindi na ko 50. So, nana sa'yo 50. Unsa. Atagay kong sukli. Patay sa kayo. So, daog. Daog. Sige. O, dyan yung musukli. Oy. Wakay ba? Najay 50. Daog siya, guys. So, nanalo siya. Ikaw, ya. Okay. So, guys, maghanap tayo ng iba pang pwede natin masali sa challenge. So, guys, puntahan namin si Auntie Tata at sila Albert at sila Bill. I-try natin sa challenge if kaya ba nila ang challenge na to. So, punta na tayo, guys. Ang init, guys, oh. Isira. Bel, dali ka. Anong nagkadaog na po sila ng Nakadaog na 50. Si Teroslyn. So, harga na mo. namamara. Ready na mo? Si Tata. Parwa. May challenge ako sa inyo. Ikaw dong. Mando na ng 50 dong. Hello. Oh, kumakain pa. Dali ka dong. Parwa rin. Asa man? Si Karin kayo magkatawa. Unsa na? So, mamaya na daw, guys. Pagkatapos niyang kumain. Parang dali. Challenge natin, guys, si Albert. Kung kaya ba niya ang challenge natin. Parwa rin tubag. So, Ako ang kaya. bagong mata lang siya. Bagong gising. So, i-challenge natin. Ready na, Bert? Ang Palwa. ang imong itubag palwa. Bisa kung sa imong isulti, palwa imong tubag. Tanaw na ho. Focus na ho. Sige. Nasa premyo. Palwa, ha. Atubag na ho. Ready na? Final na. Okay, sige. Pakita kay para nindot. So, ready na, guys. Pila. Kuan, katulo ka nga straight. Straight sa katulo. Pag mudaog ka, kung perfect na mong katulo straight, tubag, na kay 50. Sige. Paulo. Paula. Paula. Palwa mo, palwa. Sida. Parwa. Palwa. Diba? So, nilagaw sa Albert Waza. Hindi magaya. Alam. Ako ang nagharap. Ikaw. Ada ko pakita dito. Sa YouTube mo ni-upload. Kitaan mo Oh, nila. sige, si nanay daw. Pakita nila. Ha? Si nanay. Okay. 50 nay, basta Masako. makasagot ka ng tama.
Sige, sige. Ready na ka? Ready? Paluwain mo. Oh, palwa. Palwa. Sige ko no, sulte. Palwa. Okay ha? Bili ko ka. Sige, focus na ho. Paulo. Palwa. Paula. Paula. Wala. Wag gadon. Wag gadon. Hindi tayo mo dun. O sige, otro ko na siya. So guys, may chance pa si nanay. Isa daw, isa. Sige, sige. Paulo. Palwa. Azaw do gaya. Sige. Dapat pagkasabi ko, Oo. sagot ka agad. Sige, sige. Sige na. Sige, one. Paula. Palwa. Paulo. Palwa. Paula. Paula. Wag yan. Apit na to. Dumaan na naman yung kuwang. Oras Roslyn na oras eh. Paula daw. Wrong. Si nanay. Wa. Sama, isa pa? O, isa pa daw. Guys, last chance ni nanay. Itan ka ko nila. Di. So, last chance. Ready? Sige. Paulo. Palwa. Paula. Paula. Man din mahilwan. Ikaw ta, man kamaon ka. So, hindi nanalo si nanay. So, titata. Roslyn ka Si Titata. Arang ka abtik. Kay wa man siya nag-focus. Sige man sa cellphone. Pero, nagkuhan sa ato. Focus. Mawa man. Ang dali araw bila gud na. Ako di lang ta mahilwan. So, Oras si natin. Ate Tata na naman ang next, guys. So, guys, mag-start na guys. Okay na? Final na? Game. Ready? Sige, game na daw. Sige. Tanaw na ako. Pagani. Pagani nag-start. Sige. Sige. Sige, final. Ready? Seryoso na ni. Paula. Palwa. Paulo. Palwa. Paula. Palwa. Di pas dogay man siya. Pag una tubag na yun. Awa. Balik. Dapat pagsabi ko, limbungan. di lagi langan. Dugay Pas. una man siya. Dapat inig sulti na ho, tubag ka largo. Ha? Sige. Balik. Mapalito. Sige, final ha. Ready? Paula. Palwa. Paulo. Palwa. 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 Paulo. Palwa. Check. Ay, tunga na naman mo. Ni Roslyn. Sakle. So, down na guys. Down na si Tata. Sukle ko. So, down si Tata. Goes na. Lihiro ka bi. Ugma na po ta magtiwas kay wala tayo budget. So, bye-bye. Thanks for watching. Kuya Jeff TV.